mao magbinay ang gingon. Muna nga importante nga din kita magapabilin jud sa Ginoo. Nga ang ato ang kinabuhi na nata sa katapusan. Muna gingon ako sa inyo, kung diri ta nagsugo, diri punta magtapos, ay namo pag-una-una nga naapay lain. Apay lugar nga itong adtuan. Sa tinuod lang ako, diri man yung ko gimuldi sa Ginoo. Sa uban, wa man ko gimuldi. Itong nasahin ko diya sa purukit, wag yung ko'y nakatunan ato. Yung asahin ko sa liniputan, wa man ko'y nakatunan. Although nagwali ko, pero karon diri napita, o diri na ko gimuldi. Nga din, wala yung adlaw nga Domingo nga ako naka-absent diri. Ba? Yun. Sulod sa na, abot na mo siguro tag na pulo ka tuig diri. Wala ko isulti, bisa pa sa panahon. Ato ang gitawag og lockdown. Ang Ginoo, wag yun nagtudlo na ko. Wa nagtugot na ko nga di ko makaanhidri siyang balay. Diri ko gipadala, mo na gingon nga ang kalag nga taga diri mo ni ang gisangon sa Ginoo sa usa ka pastor. Sa tinuod lang no kanang pastor abi nimo mo nang wala ko ka-absent diri because wala man ko'y assistant. Wala ko'y assistant, matod pa nila sa akong mga kauban. Pagbatog assistant aron makasuloy-suloy ka, makawali ka sa uban. Sa tinuod lang wa sila kasabot sa pastor. Kung asa gani gipadala ang pastor, mo kadto ang iyahang obligasyon. Mo na ang iyahang buluhaton. Nga di gipadala na siya. Wa magipadala ang pastor o magwali bisan asa. Sa tinuod lang. Humana si Apostol Pablo naglakaw. Humana ang mga disipulo nanlakaw. Nahibawan na sa tanang mga tao. Muna ang gasa sa Ginoo ang pagpadayon lang sa ministry. Kanang mga bulaton sa Ginoo mo gamit ang mga pastor para ipadayon lang. Dili nag-ingon nga magsangyaw ka, jan asa ka. Sa tinuod lang, bisan daw dili mo sangyaw ta. Masangyaw gyud ang pulong sa Ginoo tungod sa iyang gahom. Prophecy na nadaan mo na nga ang mga pastor. Mo na ang magbalantay sa karniro diin dapit ang mga karniro. O bitaw nang naay gitawag og sheepfold kay diha ang pastor magpakaon o magpapahulay niya kung iyamang isuroy dito sa gawas, pabalikon diya ko niya sa sheepfold niya. Gani ang usa ka hire nga pastor daw kuno. Diya anak niya kung unsay mahitabo. Di na siya mahadlo kung nabilin ba na, molakaw lang, mo bitaw na. Sa tinuod lang, wa ko kitag pastor nga magpabilin jud sa ilang simbahan. Kay gani ilagani kong gingnan nga pagbaton wa kanang assistant kitsa may hawda na diha. Iko ako may gipadala sa Ginoo diha, ako agyon ng obligasyon. Sa ako mapuna paninglon, mo man nagingon wala man na sa assistant. Wa sila na sayod mo nang wa sila kasabot kung unsa gyud na ang pagka-pastor sa tao. Dapat ang shepherd according to the heart of God. Kung ikaw gipadala diha, mo na nga ako gipadala dili. Mo na nga kamo ang mga karnero nya din gipabantay sa Ginoo. Kay kanang shepherd God, overseer of the soul. Kanang nagalantaw sa mga kalagba. Mo na nga ako gipadala diri sa dili na ko kagustuhan. Abot lang kung makakita ka magpastor nga di sarili lang ang Ginoo nagpadala niya. Kaya ako sa tinuod lang kung mag-apply kag pagka-pastor, una ka mapastor kinahanglan na ay magpadala nimo usa ka grupo nga diin ikaw ipadala. Sa tinuod yun, ang mga kauban ako nga mga pastor naa sila mga credential kay ngano man gilukatan man sila sa ilang leader. Muna sa tinuod ako musulti ko ninyo, kung wa may nagpadala nako, ang Ginoo nagpadala nako ninyo. Muna kung ang pagpangalagad nako diri po ko matapos, no? Kanang bot pasabot ba ang pagsugod na gyud kung pangalagad nga tinuray diri na gyud bisag dugen ko 1985 pag ko ni graduate. Pero 2008 nako nagsugod diri.
Antod niabot ng 24 pila na katuig, wa gyud ko ka-absent sa balay sa Ginoo kay mao gunay giingon sa Ginoo na kanang balay mao gyud na ang fold sa mga karnero. Bahalag although kamo mga karnero, aamang yun ng mga gitawag ug mao bitaw ng kanang mga pastor mo na mulig-on sa mga karnero nga hangtod pagbalik sa Ginoo magapabilin mo. Kaya ako magwawali ra gyud ko sa tinuodan pastor paninglon gyud na ang kalag nga naminaw unya nawala paninglon na siya ang pastor gyud paninglon mo na nga ako aron dili ko paninglon matud pa ni Pablo. Wali na lang nako tanan. Mo ni garon nagpadayon nato ning purpose. Ay purpose sa Ginoo gipadala ta diri ta matapos. Dire nagsugod ato pagtuo. Dire pod tapuson sa Ginoo ato pagtuo. Ayan ang paglanta og uban. Kay gusto sa Ginoo pagsugod di mo kinahanglan tapuson. Nato ang ato pagpangalagad. Mo bitaw nang nay illustration parable ni Jesus Christ. Ang magtukod daw og simbahan, balay. Kinahanglan mo lingkod o sa daan. Isipon niya kung kaya ba niya ang iyahang kwarta, materialis, para mahuman. Kay kung dili daw, maulawan siya, kay nga naman, kung sa'y isulti soban, maayo lang ni tawanan mo sugod. Tapos dili ka human. Mo na nga, kung magplano gani daw ta magtukod. O, mo na gingon nga, lingkod o sa, kung kaya ba ni mo. Mo ni kini ato pagpangalagad is sa sinugdanan pa freedom, volunteer, and vow. Anong vow ba? Saad ba? Saad nga mga lagad ka sa Ginoo kay nga may covenant. Ang purpose gyud sa Ginoo usa na ang covenant. Nga diin ang mga Israelite nakalimot. Mo na ang iyang purpose sa kaluwasan ang covenant. Kanang perpetual covenant nga dili gyud kalimtan. Mo bitaw na nga gibasa na kung pulong sa Ginoo nang hapit na ko mahuman. Kung sa pamakisulti ninyo gibalik-balik naman ako pero gipasabot na lang muna ako basi wala pa mo na convince ba. Wala pa ninyo na take it to heart. Kaya naman ay gingon sa Bible sa Malakay. Kung dili ninyo i-take it to heart, blessing is come to course. Ang panalangin mo adto lang sa tunglo. Doon ako'y bago lang nabasahan kay gabi mubangon ang tako kay mubasa na pod padayon ako. Nya kay pagtanaw ko sa relo alas 2:30 pa man. Mupahulay sa ko nya sige kog palandong mo atong na kuan akong pulong sa Ginoo. Na kanang na remember na ko ba nga kinahanglan dili ra ta magtapos. Kay dili ta nagsugod, dili ta mag-isip nga naapay lain. Nang tapuson na to ang ato ang pagtuo sa Ginoo. Mo nang gingong fight a good fight of faith. Ibugnog yun nato dili kay na may ending. Dili naman ka makaingon nga dito pa ta mag-end. Diri na kay mo ni ang lugar nga gihatag sa Ginoo nga gimuldi gud ta sa Ginoo. Diri ta niya perfect, established, strength, and isitol. Wala na ilain. Mo na maningkamot ata mo na ang pulong sa Ginoo redeem the time. Pimus lang nato ning panahon ba. Kay ayaw na mo pag-isip nga naapay time. Kaya sa tinuod lang ang kalibutan. O mo nang gingon, gamay na lang gi kudlit nga magira. Kanang gira is the beginning of sorrow gyud na. Mo nang giingon ni Propeta Joel, mo na cutting off. Di-cut off ang joy and gladness in the house of God. Putlo na. Mo nang giingon the beginning of sorrow once nga moabot ng gira kay kung kinsa to'y muda og mo na to'y one word. Nya magdumala na ining kalibutan tungod sa iyang pagka-powerful o magpaila na siya nga Ginoo kay sudlan man sa espiritu sa dautan. Mo man ay revelation sa Ginoo nga si Satanas ang accuser sige man nagkasakag kanaog nya pag-abot daw sa gira dire magira po dito tama-tama gyud ang mudaog dire ihulog na si Satanas dire ingon sa revelation nya kadto si Satanas mag-double time to musulod atong hari o presidente nga ni daog nasod nga iya tong sudlan nya ang Ginoo nagbuot na gitagaan nang daw og espiritu
Manang gingon 42 ka bulan lang na maghari siya, 3.5 years. Dali ra man 3.5 years, di ba? Mo na nga kita, gikinahanglan na nato ang mo na nga diri ako sa tiyan ta mo, diri ko nakabaton og grace, nakabatong kog peace. Sigurado akong gituan, aduna na ko'y gitawag safetyness. Mo ni ato ang tuyo ron mahimo tang safety about ini. Kay way nagtuon about anang malabot nga gira, asa man daw ta? Asa man daw mo? Ang Bible ra nagsulti nga kita ma-safety. Mao bitaw ni ato pagpangalagad, mao ni ang kubinat sa Ginoo nga ang tao gayud ma-safety mo nang naningkamot ta nga muduol ta kag Kristo makabaton tag pahulay. Mo na nakapahulay nako, di na ko mangita pag para panako. Mo bitaw nang nagdula-dula na lang ko basketball, mo lakaw-lakaw na lang ko. Ngano man? Because wa naman ko gikinahanglan. Nagpaabot naman lang ko sa Ginoo. Mo na nga akong prayer kanunay andaman lang ko Ginoo. Mo bitaw na nga kamo pangandam gyud mo, no? Ang problema lang kung saan ninyo pagpangandam. Mo na ang Ginoo nagsulti sa pagpangandam. Pero karon nato isguta ron ang purpose sa kaluwasan. Ipadayon nato ni. Ngano man gusto sa Ginoo luwason ta. Nga ang Ginoo may nagbuot, nagbuhat nga naghatag og mga katalagman diri, ngano man nga iya pagitang luwason kung iya na lang dit ang lumsan sama tong unang panahon. Mo na ang Ginoo nag-ingon siya sa 2 Peter. Nga gusto gyud niya ang tao maluwas. Dili ingon nga diin ang tao kanang pagpangalagad nato nga baliwala lang. Mao sa na ang naitabo sa Israel, baliwala lang ilang pagpangalagad mo tong niadto sila sa kang Hitler. Ang last gyud nga sila nangawala ngadto sila sa panahon ni Hitler. Mo nang di nila makalimtan ang Holocaust nga gipasagdan sila sa Ginoo. Di gina nila makalimtan ron. Naagyo na sila years of inang gitawag og celebration nga sila mo nang gingon na adto sa captivity. Mo nang makaingon gyud kuno nganong naaman sila buhi nga Dios, nganong wa mo gyud sila atimana. Kaano man gyud sila wa tabangi because ang ending sa ilahang gibuhat mo nang giingon according to their works. Mo na kay gipractice na gud sa Ginoo nila nga maadto sila dito. Mo nang giingon nga din mawala sila. Nya si Kristo mo nang giingon mo pana sa tanang tibuok kalibutan. Giawhag na niya ang mga tao. Sa tinud wa man gyud labot no kay Gentiles man ta. Pero ang Ginoo tungod sa iyang gugma. Pero muwa na siya nagpuntaryo sa tanang tao, kadto lang nahigugma kaniya. Mao ra gyud iyang gipili. Kung wa ka mahigugma sa Ginoo sa tinuod lang. Wa gyud ka pilihan. Mao man nagingon ang naisulat na gyud na. Sa 2 Peter mao ning hinungdan ang purpose sa kaluwasan. Namatod pa niya diri sa verse 9. Sugot na sa verse 8. But beloved, be not ignorant of this one thing, that one day is with the Lord as 1,000 years, and 1,000 years as a one day. Ang usa ka adlaw sa Ginoo, ayaw pag-ignorante ha, 1,000 years na sa tuwa. Kung kanang 1,000 years sa tuwa, one day na sa Ginoo. Muna, pila ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalibutan, unom ra. Mao bitan nang niabot ta sa 6,000 years gikan ka Jesus Christ hangtod karon unya. Napay additional. Naay purpose siya sa additional. Maatod pa niya nga gibuhat niya ang kalibutan unong kadlaw. Nya pag ikapito, unsa iyang gingon diri? Ayaw mo pag-ignorante ana. Matod pa sa verse 9, the Lord is not slack concerning His promise. Di siya langayan sa iyang mga saad. As some men count slackness. Matod pa niya, ingon sa uban mga tao, giiyap nila nga, langayan kayong Ginoo. But is long-suffering to usward, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Nganong tinuod nga gihatag ang pag-additional dapat atong 2,000 years balik ng Ginoo kay katong 2,000 years
ang ato ang tuig yun, 6,000 years na to. Gikan kang Adan hangtod kang Noah. Noah hangtod kang Jesus Christ. Jesus Christ hangtod karon sa end. Muedon ta to ang 6th day sa Ginoo at 2,000 years. Ya, dili ta mag-ignorante. 6,000 years good to. Pero nga naman makaingon ang tao is slackness because mo na ang iyang giingon. Gikan siya slackness. Langayan mo na hinungdan nga wa na lang nangalagad kay nga naman iyang isip slackness. Mo na nga kita ayaw ninyo isipa. Nga langayan ang Ginoo mo balik. Nagantos ang Ginoo gihapon sa tao, gihatagan pa niya time aron magrepent kay di ta gusto mga tagak. Ang mga Kristiyanon karon sultihan ta mo, wag nasayod ana, pero kamo nasayod man mo. Karon gisulti na ko na mo na kan kay ingon gani ko sa tinuod lang wa mo gikoy talent. Wa ko kitag pastor nga pangit og tingog. Sila mo sung leader, sila mo special number, maayo sila mag-gitar. Ato maibugog ko nila. Mano makaingon ko Lord, nganong sila naman sa ligwa kong tingog. Nga di na unta gusto ko bahalag wa isang leader, bahalag mo absent isang leader, ako dai mulig. Pero muna akong gingon ninyo nga, pasalamat ako sa Ginoo nga doon ako'y knowledge about sa pagwali. Kaya kang pagwali is a gift mo na. Nagahawag mo wali, pero ang pagsabot sa ilang iwali, kung di sila ka-interpret, kaya nga naman, dili man ni gitawag og private interpretation kanang ila-ilaha lang gani. Muna mga suko sila kung musulti ko kaya ang ilaha manggo interpretation wala man sa Bible. Muna nga kung giwali ninyo ang interpretation ang Ginoo na nag-interpret na daan. Kung mag-pray ka sa interpretation ng pray, sige na lang kag-pray. Sibot pasabot na yung pag-interpret mo anang giingon, go to the room, the closet room. Ang interpretation nila bisan asa magampo. Kay total sa Ginoo man na. Niya wisid ang pulong sa Ginoo. Magtubag ang Ginoo sa sikreto. Mo bitaw nang walay makakita unta dapat nimo. Kaya binimo gisaway na gani niya para sa mga eskriba kay hypocrite. Nganong hypocrite man sila? Nagaampo sa dalan. Nagaampo gani sa sinagoga giapil pagay sa Ginoo kay ngano man ang mga simbahan nga sabaan kay ampo daghan mga suko ana. Na prayer meeting ako, nakaagi man na prayer meeting ako, di ko ganahan, alingog-gugan ko nga nung mag-pray pa man ta. Naunta ang prayer, kaya nabasahan mo yun na, adto yun ka sa room. Mga bitanawa, sila kabalo, ako nag-aampo. Because ang Ginoo, nasayod man sa kasing-kasing yun ang huna. Sa tinuod lang, no, ang Ginoo mo'y nagbuhat din sa tao. Tanan ang nagpasulti sa amang, ang nagpaamang, ang nagsulti sa tao, ang Ginoo, ang nagbutang sa huna ang Ginoo, gali lang wa isipa po na sa tao. O bitaw nang pinili lang sa Ginoo ang iyang tinawag. Lagi sila tinawag pero dito rin yung pinili. Mo na yung gingon, ayaw mo pag-ignorant. Nganong dugay pa man, nganong niabot pa man tag 24. Nga matod pa niya, not willing that any should perish. Di man siya gusto unta nga naay matagak. But that all should come to repentance. Nga unta ang tanan. Muadto sa pag-usab. Matod pa niya, but the day of the Lord will come as a thief in the night, and the which the heaven shall pass away with a great noise, and the elements shall melt with fervent heat. The earth also and the works that are therein shall be burnt up. Tanawa, ang Ginoo daw, ang iyang adlaw moabot lang sama sa kawatan sa kagabion. Nga ang langit o ang langit mahanaw o sa pinaagi sa dakong tingog. And the elements shall melt ug ang mga sulod diri sa kalibutan matunaw pinaagi sa init nga kainit, ug ang earth and the works that therein shall be burned up. Ug ang kalibutan ug ang mga trabaho, mga buhat diri mao na iyang giingon matunaw
kay sunugon man. 11, matod pa niya sa 11. Seeing then that all these things shall be dissolved, what manner of person ought ye to be in all holy conversation and godliness? Nga din nagaingon, o nakita nyo kanita ng butang nga matunaw ra, unsang klaseng kaugalingon nga ikaw magbalaan sa kinabuhi ug mag-Diyos nun. Unsang klase daw? Matod pa niya sa 12, looking for the hurting into the coming of the day of God, wherein the heaven being on fire shall be dissolved, and the elements shall melt with fervent heat. Nga muna yung gingon, tutok ta nga nang umalabot nga adlaw sa Ginoo, kanang adlaw sa Ginoo ang umalabot. Therein the heaven being on fire, nga ingon nga ang langit naa sa kalayo shall be dissolved, nga din matunaw, og ang elemento mga butang nga din matunaw pinaagi sa init kaayo. Verse 13, nevertheless we according to his promise look for a new heaven and a new earth where dwelleth righteousness. Apan niana daw kuno kita sumala sa iyang saad, muna ato ang gitan-aw kanang new heaven that dwelleth righteousness, nga puloy-ana na sa mga matarong, mo na magmatarong-tarong maka puyok-taan ng new heaven. 14, wherefore beloved, seeing that ye look for such things, be diligent that ye may be found of him in peace, without spot and blameless. So busa mga hinigugma, ingo pa niya, ingon nga kita nagatan-aw anang usa ka butang kinahanglan paningkamutan nato na nga kita gayod makaplagan diya sa kalinaw, kanang dili ta maratol ba, trouble guna ang adlaw sa Ginoo, trouble ba sugutan ta ng adlaw sa Ginoo. Sunod Domingo na kay ngano man labi nimo nagsugod naman ang adlaw sa Ginoo ron, pero kanang adlaw gyud nga iyang gingon kanang naana sa kultahan haduol na muna itong gipaabot, pero ang prophecy nang hitabo na. Verse 15, and count that the long suffering of our Lord is salvation, even as our beloved brother Paul, as counting according to the wisdom given unto him, hath written unto you. Nga mao kana ang gisulat sa atong hinigugmang igsoon nga si Paul daw sumala sa iyang wisdom nga gisulat na para nato, nga din kanang account that the long suffering nga ato nang isipon kanang pag-antos daw kuno sa Ginoo sa luwasan na. Unang Ginoo pa ni balik kung ano man. Karon maluwas ta kay ako moingon ko karon ninyo. Delikado pa ta. Kaya nga itong kaaway is seeking whom he may devour. Manukog pa na siya. Nga gani ang iyang giingon, pamubaan daw, ingon ni Jesus Christ, pamubaan sa Ginoo ang adlaw. Aron adunay maluwas, kay kung dili pamubaan wala gyud maluwas. Kita unsa man na pagsabot nato. Mo nang gusto sa Ginoo pahimuslan. Mo nang giingon, the night cometh, no one can work kundi nimo na pahimuslan, wala ka. Manong pahimuslan man ato aron mahimo tang makaplagan tang adunay kalinaw. Muna ko sa tinuod lang no. Daghang kayo mga kaubanan ako nagpuspus kay ngano man delikado daw ang panahon karon. Daghan sila gipangpus kay ngano kana man inyong hunahon. Kuan ninyo hunahon inyo kaugalingon nga kamo kinahanglan makabaton mo pahulay, makabaton mo kalinaw, makabaton mo kasiguruhan diya sa Ginoo. Muna nga ato ang pagpangalaga diri kasiguruhan ni. Kung mutuo gyud ta, mao kita na ang faith, mao na ang atong power. Kay kung dili ka mutuo ini tanang pulong sa Ginoo, wa gyud kay power. Di ka kaya sa mga kanang gitawag ug ang atong kaaway is like a roaring lion seeking whom he may devour. Nagapangita na bisan pa in the last minute na ta. The last seconds ang yawa nagpabilin pa. Gani paghulo gani ni Satanas diri, magdubol time na niya.
Kay katong wa nagpamarka, markahan dito niya. Mo nang naimarking. Mag-double time na siya nga kinahanglan di man na pwede nga ikaw wala nadala sa Ginoo di ka mamarkahan. Kay mao man ang silot sa Ginoo, panimalos sa Ginoo, huwag kami di ta pabalusod kay ang Ginoo manimalos sa katao nangalagad sa Ginoo nga mahadlok siya kay nahibaw na gud siya basta naay marka di na maluwas. Unya kung wa ka mailisi, hadlok yun ka. Mo bitaw ng perilous ang pagbalik sa Ginoo, terrible. Unay nakita ni Moses terrible. Muna mga Kristohanon dapat mahadlok sa Ginoo kay ang Ginoo ray na prophecy ini tanan nahisulat naman gud ni. Wala gyud malaktawan ini. Mo na nga ang Ginoo nagingon. Nga matod pa niya ayaw ninyo isipa nga ang iya pagkadugay-dugayan. Manika mo ta karon, gitagaan matag chance ba? Gikan atong 2000, yabot na taog pila na ka tuig ang ni advance. 24. Oh, katas-tasan ng 24, siyarog dili pa ta mahingpit. Mo bitaw nang kinahanglan magrepent na unta ta. Kinahanglan unta nga din makaplagan ta nga adunay kalinaw. Nga walay ispat nga matod pa niya, wherefore beloved seeing that look for such thing, be diligent that ye may be found of him in peace. Paningkamuti gyud nyo. Paningkamot gyud mo nga matod pa sa Ginoo, nga matod pa niya makaplagan ta nga adunay kalinaw. Nga matod pa niya without ispat nga wala gitay panang ispat lang ba nga sala ba? And blameless og dili ta masaway. Mo nang gingo ayaw gin mo pagpasaway tao. Nya makaingon sila manaway Mo bitaw na nga bisan pa nag-unbeliever na amigo na ko na sila. Kaya nga no, hindi ko gusto ilang masaway. Hindi lang ko mamansin nila. Mo na ni ang time karon nga din ato pahimuso na ang panahon. Mo na nga ano man ang Ginoo tungod sa iyang long suffering nga atong giisip kanang slackness niya nga di siya mudugay. Nganong dugayan siya because nag-antos pa siya kung mahimo lang silutan na taniya mao nang gingon ni Pablo kung ang Ginoo unta magpakita pa sa iyang gahom unsa kay magbuhat sa tao gali lang ang iyang gipakita gugma mercy and grace mo na ang iyang gipakita sa tuwa mo nang nag-antos siya kay abi nimo ang Ginoo abi nimo ang Ginoo nalipay wala nagbuol na kanunay siya. Naglagot siya kung imong mabasahan ang pulong sa Ginoo every day, every hour. Nagjelos o nagsilos ang Ginoo. Mo nang naprovoke siya kanang ato gipagbuhat kanang nagsilos siya ga mingon ta mga lagad ta, mingon ta iyata sa Ginoo, mingon ta nga ang Ginoo mo na atong magbalantay pero ang atong gibuhat murag di siya magbalantay. Ang ato ang ganang giingon nga although nga kita kailan Ginoo pero sa atong mga binuhatang gidinay ingon pa ni Apostol Pablo. Ang Genesis, nag-ingon siya sa chapter 2, kaniadto pa 2 and 3. Sa verse 2, and on the seventh day, God ended His work, which He had made, and He rested in the seventh day from all His work, which He had made. Muna ako ipahibaw ninyo, kay kaning adlaw ba? Ako sa tinuod lang, murag wa pa muna convince. May lang tag ma-convince mo kay mo nang gingon ang Ginoo nasayod manggod abi nimo gusto gyud sa Ginoo nga ibutang gyud ni sa to kasing-kasing ba para na kanang pagka-Domingo na gusto sa Ginoo makita niya nga ikaw nahigugma gyud sa Ginoo. Mo na kung mahimo lang kanang adlaw imnon gyud nimo ang Ginoo kanang i-mention ba ang Ginoo ba dili man na pwede nga nangalagad lang ka kanang nag-ilag gyud ka sa Ginoo ba nga Lord adlaw nimo ni ron. Kanang moingon gyud ka nga matod pa ni David ani sulat gyud na sa gibot ni David. Ingon pa niya, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Kanang ingon ana bakay na isulat man na. Di man na pwede si David lay moingon ana. Kung giun sa ni David pagila sa Ginoo ug ang Ginoo nagtabang kang David mo na inungdan si David mo na atong leader at commander mo na ang mercy nga to kan David naa nato yung pa ni Jesus Christ ang kingdom ni David mo na ang kingdom
nga giingon ang buot pasabot ni Jesus Christ. Seek ye first the kingdom, nga din ang Ginoo mo ay nagdumala ang gibi. Nga din siya ragyod ang nahimong hari sa kalibutan, nga way nakabuntog niya. Nga naman, kaya ang gahom sa ginunaan niya, kaya ang iyang mga salmista, mga prayer niya, gilag yun niya ang Ginoo. Kung bitaw na, pagka-Domingo na, muna, kung di mo muto Ginoo, diha na mo muto ka ng naanay problema, naanay mga balatian na, muna gingon dito ni Solomon, there is no remedy. Dili na pwede sa mga tao. Muna kinahanglan mahibaw ang Ginoo, ang mga tao, nga unsay gisulti sa Ginoo, kay judgment man na. Decision man na. Muna yung gingon, 7 ka adlaw gibuhat niya ang unang kadlaw. Pag ikapito, nagpahulay siya. Na siya nagbuhat, gikan sa iyang pagbuhat, nipahulay siya ikapito. From all his work which he had made, sa verse 3, and God blessed the 7th day and sanctified it, because that in it has rested from all his work which God created and made. Why nituoy ni mga tao ingon ini? Wagad pa nituo, kay kung nituo pa na sila, o sayo kay na sila sa simbahan. Nya respetuhan yun nila ang simbahan, magbalaan din na sila sa simbahan. Kung nituo pa sila nga kanang adlaw na sa Ginoo, nga kanang adlaw na diha ang Ginoo nag-bless. Diya siya nagbalaan, nag-sanctify ba. Mo man mga tao noon, di-blind yun sa Ginoo ang kalibutan. Di-strike man niya with blindness, with madness, and confusion. Nalibog ang tao, mo nang hinungdan wa sila kasabot. Kung ang adlaw sa Ginoo, gibaliwala lang nila. Mo nang hinungdan, diminish, pagkagamay, gi-small, ang adlaw sa Ginoo. Which is wa sila kabaw kung unsa ning adlaw sa Ginoo. Nga mauna yang giingon, nipahulay siya, og iyang gipanalanginan, og iyang gibalaan. Mao bitaw na hinungdan nga diin kita makabaton og pahulay. Kay iya man ang panalanginan, mao bitaw nang kita ingon nga si Kristo ang niani dire, nga baton pa ni Kristo, come unto me. Mo nang ningon si Kristo, I will give you rest. Hatagan tagpahulay kaning adlaw ni mao ni ang giingon sa Ginoo nga siya gani nagbuhat sa kalibutan. Pag ikapato ni pahulay siya, gibalaan na niya. Mao nang giingon ang tao, wala nito ana. Mo ni ang usa ka purpose gyud sa Ginoo nga wa nasabtan sa tao. Although walay specific nga pulong sa Ginoo, nga tanang purpose sa Ginoo mao kana ang Sabat, kanang pahulay gyud. Pero daghang mga pulong nga diin kanang Sabat, kanang rest day, Sabat rest, gitawag ng Sabat rest. Ikapito nga pagpahulay sa Ginoo. Nga matod pa ni Ezekiel nga kana mao na ang sign between God and man. Muna ilhanan ba? Kung ikaw iya sa Ginoo ang ilanan kanang Sabat day nga ikaw convinced, kanang imog yuning bation ba, kanang take ito dili lang kay ingon kay kumo ikaw anak sa imo mama nga Kristohanon, anak ka sa pastor, anak ka sa nangalagad sa Ginoo, nagasimba sa Ginoo, muadto lang kag simbahan. Dili kinahanglan gayud nga ikaw makaila, mutuo. Kung nidawat man ka sa Ginoo, mo nagiingon makaila gyud ka unsay gisulti sa Ginoo. Mao ta naningon siya dito sa Exodus. Nga matod pa niya dito, kung ato nang basahon, matod pa niya dito sa Exodus chapter 20 verse 6 to 11 about na sa mga napulo ka sugo. Pero kinilang ato ang gitawag og kining na kalamang o ikaw nung sugo. Unsa gani yang gingon sa verse gitawag niya sa verse 8, remember the Sabbath day to keep it holy. Mo na lang ang pahinumduman jud niya din sa Sabbath, keep it holy. Kay sa verse 9 ingon pa sa Exodus chapter 20, 6 days shall thou labor and do all thy works. Sa verse 10, but the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. In it thou shalt not do any works. Ayaw mo pagbuhat bisag unsang klaseng buhata.
Munang giingon nga kung mahimo aron lang ka makaani, biyahe ko ng labunon, biyahe ng ugason, biyahe na tanan for the sake of God. Mo bitaw na nga ang tao dili mo prosper kay ngano man wa man buhata ang mga gusto sa Ginoo, which is ang Ginoo ra untay mo maka-prosper nimo. Mo nang way tao mo dato, kun di dato man lang galing siya, mo na nagiingon ni Solomon nga ayaw mo paningkamot sa inyong kagalingon nga kamo madato. Nang lang nga ang Ginoo mo padato kay ang Ginoo mo nang giingon ang pagkadato sa Ginoo dili butang kundili unsa ayang pagpadato sa tao, the peace of grace and life and safety. Mao na ang gitumbas sa pulong sa Ginoo sa wealth, kanang gitawag nga ang tao makabaton jud paulay. Kay labi na nga umalabot ning dakong gubot sa kalibutan, wa na may laing gisgutan bisan ang Israel ro nagsugod na ang giran nila. Mo na nga kitang mga Gentiles, mo nang gitagaan tag time labi na kanang mga Pilipino, kining Philippines giduulan ra ba ni sa mga tao sa Ginoo. Mo man ang saad na isulat nga din ang mga tao gani sa Ginoo pag muadto gay sa mga lugar, muadto sila ningon siya kung muadto mo sa laing lugar, dawaton gani mo nila ingna sila nga ang kalinaw ani adre mo nang naatay kalinaw nga hangtod siguro pagbalik sa Ginoo or hangtod nga kita ilisan kanang lawas nga dili na madunot ba, incorruptible. Mo na ato ang gipaabot karon nga matod pa niya ang kalinaw na adi, pero kung di mo dawaton anang mga nasod, dagay may mga lugar nga wa ni dawat. Murag ako nakita ang nidawat lang ang Philippines, di ba? Itong panahon nga gipanggukod sila ni Hitler sa Europe, asa sila nanagan ang uban ni ani diri mga 3,000 ka tawo. Gitagaan guys sila lugar dito dapit ilahang barangay. O inyo na diya pagbuhat mo, pagtrabaho mo sa gusto ninyo. Mo na hinungdan ang Pilipinas nahimong Christian nation o labaw sa tanan, daghang kay magwawali. Mo na nga dako ato pagpasalamat nga kita nakabaton gyud og kanang gitawag og pulong nga diin tinuod ba. Mo nang ako diri ko nagsugod, diri gyud ko namuldi sa Ginoo, diri ko nakailag Ginoo, diri ko na dawat nato ang gawon sa Ginoo kay daghay mga pagsulay. Mo nang gingon wala ka buntog na ko, mo nang gingon ko the sake of God, bahala tagaan ko 1 million dili gyud nako dawaton. Kung ikambyo man lang ang akong paghawa diri, mo nang sultihan tag gyud mo wa gyud ko ka absent diri. Within pila na ta ka tuig diri, sobra na ta napulo. Walay Domingo nga wa nako nga gi-abstinent nako because mo na akong saad sa Ginoo, Lord gamitan ako sa di pa ka mo balik. Mo na nga usa ka butang nga diin ingon siya, remember the Sabbath to keep it holy. Kung unong kaadlaw mo trabaho ka, pag ikapito pahulay gyud ka. Kay mo nang adlaw gi-bless ang tao. Gi-bless man niyang adlaw kung musulod ka ng pahulay. Mo bitaw nang ningon ang Hebrew, do na pay adlaw nga nagpabilin nga kinahanglan mosulod ta, kay kun di ta kasulod gisaad gyud na sa Ginoo nga di na gyud ta kasulod puhon. Mao na kanang adlaw ato nang sudlan. Kung saan nang adlaw kanang makabaton ka og pahulay, kanang mga tawo nga din mosulod diri nagpahulay na sa ilahang pagpaningkamot sa kalibutan. Wala na sila nagkinahanglan kung sila madato pa ba, maunsa pa sila diri sa kalibutan. Ang gikinanglan nato ang Ginoo kay nayo malabot nga trouble. Baliwalaon lang din nato na mo na dili ta magtapos, magsugod dili po ta magtapos. Kay nagtuo man gyud ko sa Ginoo nga tapuson ta diri. Wala na hunahuna nga moadto pa ta ngano man gihatag na ning lugar sa Ginoo. Wala gusto kining lugaran ni kinahanglan matapos gyud ta diri. Kanang a good fight of faith mo gingon ni Apostol Pablo. Mo na yang gingon diri sa Ezekiel chapter 20 verse 12. Moreover also I gave them my Sabbath to be a sign between me and them, that they might know that I am the Lord that sanctify them. Magibalaan jud ka aron may baw ka nga ikaw gibalaan diya sa Ginoo, mo na ang Sabat ilhanan sa Ginoo ug sa imuha. Pero ikaw
ug di ka mo ilaan ha. Mo bitaw na kanang convince, persuade, kanang comprehend, kanang nakasabot ka ba? Kaya daghan may tao wa kasabot kaya ang Ginoo nagpili raman siya tao nga pasabton niya sa tinuod lang. Kundi ka mangayo og knowledge and understanding, mo bitaw na si Solomon gisulat dire kay ang iyahag yung gipangayo wisdom, knowledge and understanding. Mo na gingon sa Ginoo kay wa man ka nangayo og kinabuhi, wa man ka nangayo og bahandi, mga butang kalibutan, ang imong gipangayo kaalang magkahibalo. Mo nang ningon siya tagaan lang gyapon ta ka. Mo na nga si Solomon, mo na mas dato pa kay David kay siya may nagsunod kay ang Ginoo nagatag pagid sa iya og mga bahandi. Mo na ang problema lang kay ang tao di mo to anak. Ingo pa niya dinhi kana ang adlaw nga Sabat ilhanan ug kana siya mo sanctify sa tao, mubalaan ba? Mo nang Leviticus chapter 16 verse 31, it shall be a Sabbath of rest unto you, and ye shall afflict your soul by statute forever. Kinahanglan mo bati na imuhang kalag ba? Nga kana gayo pagtulunan sa walay katapusan nga mga tao ng alagad na pagbati ba? Kanang pagbati unsa man afflict, na sakit, na apektuhan nga kanang adlaw pag di gani ka kaanhi magduol ka. Kanang adlaw kung di ka kaanhi kanang magbasol ka. Mo na ma-afflict ay mong soul. Kanang kinahanglan ang Sabat mao na ang rest diya sa katao, unya kinahanglan afflicted na imong soul. Musakit yun na, pero kung okay lang sa imo, di gani ka kani, baliwala lang na nimo, mo nang giingon nga din. Baliwala nimo ang adlaw sa Ginoo. Siguro kung baliwala lang nimo ng adlaw, mo nang giingon nga, wala gyud kay pahulay. Sige lang gyud kag mo nang maningkamot ta. Kanang afflicted sa kalag mo na ang time nga din ang Sabat kinahanglan mubati gyud ka. Pag di ka mubati ang Sabat nga kana mo na i-bless sa Ginoo, mo na ang pagundang sa Ginoo sa buhat. Maninungdan ingon si Isaiah sa 56 chapter 2 verse 6. At chapter 56 verse 2 and 6. Ingon pa niya sa verse 2. Blessed is the man that doeth this, and the Son of Man that layeth hold on it, that keepeth the Sabbath from polluting it, and keepeth his hand from doing any evil. Namatod pa niya, bulaan daw ang tao nga nagbuhat ini. Kanang anak sa tao ba, nga nagkupot ini, nga iyang gibantayan ang Sabat, pinaagi sa paghugaw-hugaw, o iyang gibantayan ang iyang kamot nga makabuhat og daotan. Mao bitaw nang affected jud ka nga kining adlaw sa Ginoo kinahanglan isipon jud nga bantayan nato nga dili ta makabuhat og daotan nga kanang muanhi lang ka baliwala. Mao nang giingon ang Ginoo di na lang pud mutabang. Ang Ginoo di na lang pud mo kung maumpa ka, mo nang dugay kayo nga mo tabang ba Ginoo dili tagaan lang kag chance niya. Mo na mga chances lang na sa tuwa di gyud ingon nga siya gyud atong helper. Mo na yang gingon dinhi sa verse 6. Also the son of the stranger that joined himself to the Lord to serve him and to love the name of the Lord, to be servant everyone that keepeth the Sabbath from polluting. Mao ni ang mga stranger nga moapila sa iyang kaugalingon diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Stranger the son of the stranger. Kita mga stranger man ta sa Commonwealth sa ingon pa ni Pablo, Israel, sa mga pamalaod nila ba. Aron mahimot ang servant, kinahanglan everyone magbantay sa Sabbath from polluting. Watay lain buhaton jud nga dili gyud mahugawan ning adlaw sa Ginoo.
Muna kung mga lagad man lang ta sa Ginoo niya, baliwala lang niya ikaw ni ani dili acceptable. Muna makaingon ka dili mutubo imong pagtuo na ay mga pagsulay o makalimot ka sa mga pulong gikalinta. Ang Ginoo man po'y nagtuklon kay ngano man. Mao bitaw na akong gingon sa inyo kaniadto. Unsay gipaminaw sa Ginoo? Kinsay gipaminaw sa Ginoo? Una katulang nagkinahanglan, the needy. Uwa ka nagkinahanglan ang Ginoo, di man po'y magkinahanglan ang Ginoo nimo, basta ang nagkinahanglan mao ginayang gani. So ang nagkinahanglan mga pobre, the needy and the poor, mao na anhi sa Ginoo. Sa tinuod lang ang New Testament giingnan jud sa mga 12 disciples, niingon ang 12 disciples, ang Ginoo ni ani siya sa mga pobre. Latod pagkasulti, wa man niya giingon nga wa siya ni ani sa mga dato, basta ang iyang giingon dito, ni ani siya sa mga pobre. Kay kato mga pobre, may panahon nga magkinahanglan sa Ginoo, pero kung ikaw pobre, wa ka nagkinahanglan sa Ginoo, di po ka duolon sa Ginoo. Mao bitaw nang naipulong sa Old Testament nga ang mga pobre daw kuno gituyo na sa Ginoo aron makaila Ginoo nya. Unsa man ni mga pobre wa makaila sa Ginoo? Muna nga Ginoo, nagtabang nila. Pero ang pulong sa Ginoo, niadto lang nagkinahanglan, nag-desire, o katong nag-groan. Mao man akong gingon sa inyo, anang mga tao nagmulo ba? Nagmulo. Para anang mga tao, kano sa man nimo magkaibaw ang tao nagmulo? Kanang doon ay gibati. Na gusto niya kaniyang pagbati, mawala ba? Mo na nagmulo. Dili po nang nag-agulo, grabe yung po nang nag-agulo. Pero sama ra po na sa nagmulo nga, nagkinahanglan jud nga niangal na gyud siya sa iyang gibati. Mo na nagmulo. Gusto na unta siya para na mga tao nga nagbidridi na gusto na sila mamatay, nagmulo na sila ba. Mo nagingon sa Biblia nga din kung makaplagan nila kamatayon, malipay na sila. Mo nang mga tao nagmulo. Mo sa na ang mga tao nga nagmulo nga diin bisag wa kay gibati pero nagmulo ka ning mga pulong nga diin giprapisi nga adunay kataladman. Kanang nag-after ba nga anang mga pulong nga gingon sa Ginoo nga terrible na ang ulahing adlaw, mo na gimulo nato gigruning nga unta dilita makabaton ana. Mo na gikinahanglan nga ang atong kalag afflicted ana ba nga huyaw din ni mga pulong sa Ginoo nga din gipagprapisi nga mahitabo. Nya baliwalaon lang nato. Mo na kung ni join man ta pagpanalagad sa Ginoo, paghigugma sa iyang ngalan aron mahimot ang serban, kinahanglan magbantay ta sa Sabat nga dili mahugawan. Nga kanang niani ta sa simbahan nga baliwala lang nato. Mo nang giingon hugaw ang imong gibuhat sa tubangan sa Ginoo. Wa bitaw na i-distinguish yun na sa usa ka magwawali. Kaya sila, wa man sila nag-distinguish what is right and wrong. Mo na wrong yun na kayo kanang muani kadri ngano man. Mo nang gingon kung bagat pa ba merit a demerit pa nimo. Dili ka mo grow, dili ka mo fruitful. Dili ka ma-worthy. Dili ka mahimong takos. O bitaw nang ningon siya, but grow in grace. Unsa ang pag-grow nimo sa grace, wa makagyud. Nagkinahanglan nga di ka mo grow. Ang importante lang sa imo siguro makaadto sa simbahan, importante makadungog kag pulong, which is pagbalik day sa Ginoo, wa day kay labot, mao bitaw nang naigingon ni Jesus Christ sa 7, paawa magbubuhat og daotan. Nya unsa ilang gingon, di ba Ginoo nagwali ko, di ba Ginoo nagprophecy ko, naghingili ko mga yawa. Unsa gingon sa Ginoo, paawa magbubuhat og daotan kay kanang mga nagprophecy nagwali kanang naghingilin og mga yawa. Mao bitaw nang kinahanglan pangitaon nato ang will sa Ginoo. Kanang kabubuton sa Ginoo nga ikaw nagprophecy, nagwali. Mao bitaw nang naingon dili tanan Ginoo makasud sa langit kay ngano man. Kung dili kadto lamang nagabuhat sa kabubuton sa amahan. Kinahanglan magprophecy ka kanang the will of the Father. Kanang mga kabubuton sa amahan. Mao na iyang gingon gi-bless katong mga tao nga nagbuhat o nagliit and keep it. Do it, liit and keep it. Kanang ang liit kanang iya yung gikuptan ba? Ya kanang pulungan na kanang Sabat. Ya kung musulod siya diri. Daghang kayo buhaton nato before tam sulod diri. Ang number 1 ana mangayo tag pasaylo kay diri sa sulod ang Ginoo.
Di gusto halad sa sala. There is no sacrifice of sin na nga mga tao dapat musulod din aron mabantayan niya nga mahuli gyud. Keep it holy, the Sabbath, keep it holy. Mga yun nagpasaylo daan dito. Muna ang stranger join themselves, kita nag-join lang kita. Huwag kita labot. Kung di mo umuapil, kung di mo mo-join, huwag mo po nag-awag ang Ginoo. Kadto lang ni Dawat ug nakaila sa Ginoo. Huwag ito ang gingon ni Solomon sa diya nga nagbuhat sa simbahan. Katong mga stranger nga mudool dire tungod kay nakaila siya sa imong ngalan, nga ang imong ngalan labaw sa tanan. Mo nang ningon si Solomon, paminawa ang ilahang gikinahanglan. Tubaga sila. Naisulat yun na, mo nang dili ta pwede nga abi kay naatay simbahan. Ang Ginoo naa na diri. Mo bitaw na nga ang Ginoo nag-ingon na daan. Libot daw mo diri sa lugar. Matod pa niya dito. Tanawan ninyo ato mo to and fro. Matod pa niya, tanawan ninyo kung doon na ba nag-execute of judgment. Doon na ba'y nangitag kamaturan? Ako silang pasayloon. Naabay nangita o naabay nag-execute? O bitaw na karon ako i-execute yun ako ang judgment sa Ginoo. Nga ang judgment sa Ginoo, bisag naa ka sa simbahan, kung dili nimo nabantayan, useless lang gihapon. Muna ka ng kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo nga siya nag-antos pa. Nga unta magrepent ta. Usbon yun na to unta na. Ingo pa sa Jeremiah chapter 50 verse 5. Gani sila. These shall ask the way to Zion, where their face tie their word, saying, come and let us join ourselves to the Lord in a perpetual covenant that shall not be forgotten. Nibalik sila pag-usab sa panahon ni Jeremiah. Kini si Jeremiah nagpropesi na siya nga diin makagawas manggod ang mga tao dito sa Babylonia. Nya mo ni yang gingon nga ang mga tao daw ngadto sa Zion nangayo sila dalan. Nga din ang ilang naong padulong gyud dito mo nang ningon siya, let us join ourselves sa diya sa usa ka butang nga kanang perpetual nga covenant, kanang wala gyoy pag-undang nga pakisaad sa Ginoo, kanang covenant nga gisaad sa Ginoo sa tuwa nga makabaton ta grace, makabaton ta og peace, makabaton gyud ta og safetyness. Kamo nagtuo man ko nga naa mo'y kalinaw kay wa naman mo na problema kayo. Ay problema ginagmay lang na pero wa na gyud mo'y problema. Ngano man kay nakaanhim mo diri, wala mga tao nga din. Abi nimo atong una nag-observe ko mga membro dili ka ani diri kinay problema. Once gani nga di ka kaani diri na kay problema. Manang napay mo pagpangalagad sa Ginoo pag yung kabaton og peace. Ngano man naglibog pa man ka unsay imong buhaton siguro napakay gibuhat dito. Pero which is kung ikaw iya sa Ginoo kanang mga butang dito imo na nang para gitawag casting na nimo sa Ginoo, bahala na ka Ginoo, basta ako buhat ko gyud ko sa imong simbahan. Mo na ang Ginoo mo'y magbuhat sa tanan. Mo na importante yun ang peace sa ato ang kinabuhi. Mo na ang Sabat, a perpetual covenant na kaning pagsimba. Although dili man Sabado ato Domingo man kay mao man na ang panahon nga diin nganong nahimot ang Domingo. Nya mangutana ka nganong may naay Seventh-day Adventist. Kaya ang ilang magupagtuo, ilang sundon jud ang mga Hudiyo. Sabbath day kay mao gid daw to ang Sabbath rest. Sa Bible kung imong sabton nga ang 7 ka adlaw lang. Unsa man ang ika-7 ka adlaw sa tuang gituhuan Domingo. Saan na to pagsimbag Sabado nga ang gobyerno? Wala man na may sulat sa tuwa adri balaod nga Domingo pahulay ta. Gani mo to ganita sa gobyerno nya kung ikaw pahulay Sabado kanito gobyerno. Mo nang giingon nga na kay kalaban, gobyerno imong kalaban. Pero nakasabot ka lang gobyerno kay mao man imong pagtuo. Pero atoli puhon moabot jud ang panahon wala nagisabot-sabot sa gobyerno. Ang gobyerno na magbuot na to. Gani markahan pamagani ng tao aron mosimba lang niya.
Muna nga kita mangandam sa daan kay ang gusto sa Ginoo kanang ikapito kanang adlaw nga ikapito bahalag kanusanan nimo buhaton. That is a Sabbath rest. Mao na ang pahulay nimo diha sa Ginoo nga ikaw himuong balaan. Kung sao man nimo nga mubalik ang Ginoo para man sa mga balaan o di ka balaan, wala kay peace. Mao bitaw nang kinahanglan makaplagan ka nga adunay kalinaw sa imong kinabuhi mo nang di na ka mangita og mga butang pa nga din. Ang importante pangalagad diri pangalagad kay mo bitaw ako giingon sa inyo kung moabot ang gila mo bitaw tung na ako'y damgo gamay lang no. Sige daw kog singgit. Unsaon daw ninyo kung moabot na ang gubot, unsaon ninyo? Mo to nakamata na lang ko, pag mata na ko alas 4 na. Hindi alas 3 ko mata. Mo na nga usa ka butang nga din ang Ginoo naghatag ka nato og knowledge. Mo na yang gingon dinhi sa Exodus verse 31 and 16. Wherefore the children of Israel shall keep the Sabbath to observe the Sabbath throughout their generation for a perpetual covenant. Mao gina ilang perpetual covenant pagkigsaad sa ila sa Ginoo. Gisaad sila sa Ginoo mao ni ang Sabbath ha. Perpetual ni, walay katapusan ba? Nya pagkigsaad mo na hantod karon kita sa ilang mga generasyon matod pa through their generation hantod kita nga naata sa henerasyon na po. Mao na nga ato sundon po na ang Sabbath. Kay mao na ang perpetual covenant. Mao nang sa Zechariah chapter 2 verse 11, matod pa ni Zechariah nagprophecy siya, and many nations shall be joined to the Lord in that day, and shall be my people, and I will dwell in them of thee, and thou shalt know that the Lord of hosts has sent me unto thee. Ngunang daghay mga naso daw kuno nga moapil diya sa Ginoo ni anang adlaw na nga mahimo silang katawhan sa Ginoo og ang Ginoo magapuyo taliwala sa ilaha. Mao sad na kita karon. Mo na giprophecy ni Isaiah. Mao bitaw kani mga pulong book of prophecy ni. Yang meaning sa prophecy is telling the past, the present, and the future. Mo na meaning sa prophecy kung tan-awon. Unsa meaning sa prophecy? Mo nang kaniadto karon og sa umalabot nga unsay gisulti atong una mao sa na karon og sa umalabot. Mana kung ang mga tao ningon si David nga ang Ginoo sa langit nagtan-aw sa mga tao nga walay usa gayud nga nakasabot og nangita sa Ginoo. Wabot po na atong unang panahantod sa katapusan. Mo na nga kita mangita gyud ka kay mao man giingon sa pulo sa Ginoo. Di prophecy manggod na. Mana sa Zechariah chapter 4 verse 10. For who hath despised the day of small things? For they shall rejoice and shall see the plummet in the lawn of Zerubbabel. With those seven, they are the eyes of the Lord which run to and fro the whole earth. Mo nang gingon ha. Kanang adlaw mo nang mata sa Ginoo. Ipanglantaw na niya bisan asa to mga tao nga nagila ug adlaw. Dapat ang mga nagilag adlaw ayaw i-despise. Ayaw ipakagamay na nga baliwala lang nimo nga di ka kanhi diri. Mabot ang mo na nga kita karon na nangalagad na ta sa Ginoo mao bitaw nang naibingon nga mas maayo wa pa ka kaila Ginoo. Kay ngano man. Pero kung nakaila ka Ginoo, abi nimo kining atong pag-join, wala na ko na isulat dire. Matod pa nila atong una, kanang atong joining ningon tong ilang pare ba. This our joining to the nobles is about curse and oath. Kung muapil ka pagpangalaga daw kuno sa Ginoo sa mga mataro, mga mayong tao, tunglo na og oath na kanang panaad ba. Kung muapil ka panaad. Kay kung muapil ka na di ka manaad, mapakyas kag saad atunglo ang labas. Mas maayo pag di ka manaad. Mas maayo pa kag di mo apil. Ngano man? Diretso man ka sa impierno, wa man kay labot sa Ginoo. Mao bitaw ang kinipulong sa Ginoo para ra sa mga tao nga diin. Managing iya sa Ginoo, mga pinili, mga pinili sa Ginoo. Manang sa tinuod lang manaad dapat sila aron di sila matunglo. Kung ikaw nanaad,
aron di ka matunglo, mo nagingon niya, pay your vow. Bayri na inyong panaad, ganang vow ninyo. Oath and vow is December na. Niya kita, mga lagad sa Ginoo, muot yun ta, muingon ka, Lord, mga lagad yun kunin mo. Muna ka nang promise sa Ginoo, sige, kitabangan tagyo ka. Munang kung ang Ginoo daw naani mo, unsa may mabuhat sa tao. Kung ang Ginoo na kanimong kanang but pasabot, unsa may kanang mahitabo nimo, wala. Walay makahimo pagdaot nimo kung ang Ginoo naani mo. Mo na ko gipahinumdum niyo atong una. Mo na kanang despising the day of small things. Imbis ka na ang kalipayan, imo makita nga kana plummet. Bato ba tunton, bato. There's a hand of Jeroboam. Kanang plummet. Mo bitan na si Jesus Christ gianhi diri as a stone. Mo nagingon niya din. Kanang bato nga din, mo na'y sumbanan, mo na'y pundisyon nato kay ang Ginoo nagtuntun. Namatot pa ni Isaiah chapter 28 verse 17, judgment also will lead to line, and the righteousness to the plummet, and the hill shall sweep away the refuge of lies, and the water shall overflow the hiding place. Muna yung gingon diya, tanang judgment mo na ang line, di ba ang tuntun, kita mo tuntun na IPC, mo na ang nagigot sa bato, line, ang Ginoo na line anak, kana si Jesus Christ, usa ka bato, nagdala na siya judgment. Tanang judgment, meaning ana, decision. Muna dili ka makaingon, kung unsay decision sa Ginoo, ang decision sa Ginoo, depende sa iyang pinili. Wala ka pili, awa kay mahimo anak. Mao bitaw nang be sure you're calling an election kay basi unyag dili ka pinili. Muna ayaw kumpiyansa kay dunay line ang Ginoo. Kanang plumb line, kanang tuntun, mao nay pangpa street yun sa balay. Mao bitaw nang ano ang balay nga gamit ag tuntun aron may street. Basa na ang pagpangalagad sa Ginoo nato, mao na mga gitawag og parables. The plumb line. Kanang adlaw mo na ang plumb line, ha? Tuntun na, tuntun. Kanang adlaw sa Ginoo, naglantaw ang Ginoo diri sa tuwa karon. Kung nabasi ba sa judgment ang atong pagpangalagad, mao bitaw nang gisulti na ko ninyo, mo nang usay masuko mo gay ngano man. That is the judgment. Decision na sa Ginoo na, naisulat na. What is written is written. Dili na ka-take out. Ka-take up anang mga pulo nga naa diha, naisulat. Dili ka ka-add. Kaya nga naman, it is written. Mo na ang adlaw sa Ginoo nga imong gidespise, that is the eyes of God. Mata na sa Ginoo, naglantaw ang Ginoo. Kining adlaw ni, kining Sabat, ang Ginoo naglantaw. Karon pa siya naglantaw. Lunes, hangtod sa Sabado, siya naglantaw. Huwag tayo nung daningon si David sa Psalms chapter 20, ang mga tao nga na yan, naghalad, nagsacrifice, pumugawas sila sa sayon daw kuno, ipadala ang tabang gikan sa sayon. Kinamay manulunda, church atwa sa Ginoo, manulunda mo yung uban nimo. Kaya ang Ginoo, naglantaw lang sa mga tao, aron, muna nung danganong giingon ning pulungan ni, di desisyon ni, aron hatagan ninyong biling ning adlaw. Wag ka lang tawag sa Ginoo, bisa pagbagampo ka, kundi ka kasimba din, bisa paglunis sa Sabado, magsige ka gampo, wag ka lang tawag sa Ginoo. Kaya kung sala kaadlaw yun ang pagtanaw sa Ginoo sa tao, kung doon na ba'y nangita o nakasabot. Mo na ang judgment. Namatod pa niya kanang plummet, righteousness na, kanang buhat nga matarong nato, mo na ang plummet, bato. Si Kristo ang pagkamatarong. Kanya kung mupalo ta kang Kristo, kinahanglan magbuhat tag matarong, kanang tarong ba nga itong gibuhat diri ba, kanang mga right ba, mga tama nga itong pagkabuhaton, nun saan man itong pagbuhat og tama, kung dili ta kabalo sa mga righteousness of God, ang righteousness of God, mao niyang pulo, nga iyang gitudlo kung unsay atong buhaton diri. Mo na inungdan nga, matod pa niya, and the hill shall sweep away the refuge of lie.
o kanang gitawag og gamay lang nga mga kanang ice gani kanang nag-uwan og yelo, kita mo ana. Na may kita ko sa YouTube nga na dapat bisan sa Pilipinas na nag-ulan og yelo nga dapat abot sa lugar ato. Nakita ko lingin mo na gitawag og hill. Small ice. Kana ang gamay nga light lang nga kanang gingon sa Ginoo. Mawala na ang kanang refuge of lies. Kanang atong dalampanan nga muingon ta bakak mo nang mga tao dili kayo mudot-dot sa Ginoo kay ngano man gipakagamay nila ang tabang sa Ginoo. Ang niadto ang binila nga baliwala lang igo lang mo sampit nga wa nila hatagi importansya kung unsa ang Ginoo mo nang way na kaila Ginoo kung kinsa gyud ang Ginoo. Mo na mga tao hangtod karon mo na musulti gyud ko ninyo nga kanang plumb line nga matod pa niya, and the hill shall sweep away the refuge of lie, and the water shall overflow the hiding place. Nga din kanang tubig maulan ng overflow niya kita mga wala lang dayon, mawala na kanang baliwala lang sa tao gani nga din ang Ginoo baliwala lang nga mga tao mo na murag tubig lang nga din nag-overflow niya mao na tong tagawanan. Bahala na ba? Total, mga matay man gyud ta. Total, appointed man ta. Mo nang gingon kana, bakag na nga refuge. Bakag na nga dalampanan. Ang gingon sa Ginoo kanang plumb line, ang judgment sa Ginoo ug ang righteousness. Naay decision ang Ginoo sa katao. Unsa may decision dahil sa Ginoo sa tao? Kung ang Ginoo kauban nimo, unsa may mabuhat daw sa tao? Ano ay decision sa Ginoo? Pero galing lang na himo ng bakag sa katao. Muna judgment is the line, righteousness is the plummet. Muna giingon ni Amos chapter 7 verse 8. And Deuteronomy chapter 4 verse 23, muna ningon siya, take heed to yourself, lest ye forget the covenant of the Lord your God, which He made with you, and make you a graven image or the likeness of anything which God forbidden. Noon, ang mga Kristiyano ron, wa man gid nagbuhat og mga graven image, no? Kay mo man iyang gingon dito sa panahon ni Moses. Bantayi ang iyong kagalingon base unyag makalimot mo sa covenant sa Ginoo nga iyang gibuhat para kaninyo. And make you graven image, unya magbuhat tinuod mo og mga linilok nga imahe. Nya moingon ka nga wa jay ka na wa man ta nagbuhat og graven image, pero unsa iyang gingon? Or the likeness of anything when God forbidden. Nagbuhat man punta og likeness sa Ginoo nga gidili sa Ginoo, di ba? No one like God, di ba? No one can compare, no one can equal. Unya kaning atong gibuhat mo ni atong bantayan pud karon bisag wa ta nagbuhat og graven image, pero ang mga likeness murag gipakasama nato ang mga butang sa kalibutan kay sa Ginoo. Mas importante ang mga butang sa Ginoo sa butang sa kalibutan kay sa Ginoo. Mo nang likeness, di likeness nato ang Ginoo. Mo nang ningon si Jesus kay no one can serve God and mammon. Mo nang atong bantayanan nga giforbid yun na sa Ginoo. Kung wa man ta nagbuhat og graven, di po ta magbuhat og likeness sa Ginoo. Sige tag-awit no one can compare. Yang ano wa makakaani dire. Unsa may hinungdan? Di compare nimo Ginoo ana imong hinungdan. Di like nimo ang Ginoo anang imong hinungdan. Unsa may hinungdan wa kakaani dire kay nay nag-auhag nako, nay nagsulti nako, nay nagpauban nako. Muna nagiingon bantayan na nato. Gidili gina ang sa Ginoo kanang na I like patang sa Ginoo. Do na pay imong giila nga sama Ginoo. Muna sa Isaiah matod pa diri sa atong gigutan sa 28:17 kanang plummet nga gingon ni Isaiah ang refuge nato
of lies, kanang dalampana nato nga baka gikuha na sa Ginoo. Kay naamay judgment, naamay righteousness. Unya matod pa niya sa 18, and your covenant with death shall be disannulled, and your agreement with hell shall not stand when the overflowing surge as cord shall pass through, then ye shall be trodden down by it. Tamak-tamakan na ka, abin mo ka ng covenant of death, ka ng wingon ka nga, appointed man ito mamatay. Tungod kay covenant of death man ang gingon sa Ginoo, mawit lang ng naiplamit, ng naiplam blind, naay judgment, naay righteousness. Nga din ka ng iyang covenant of lies, mawala na. Mo niya ang covenant nato diya sa kamatayon, naman dito ay covenant sa kamatayon, nga ang tao yun, mamatay yun. Di ba? Mo gani naghimo tag bulak, dahon, before. Mo na kay mamatay mo ta. Mao na atong covenant, pero sa diya nga niabot ang judgment, niabot ang righteousness as a plummet o a plumb line, na disannul na. Kabaw mo say disannul? Mawala ba? Nawala ba mo na nga? Ang karon di mamumuto siguro nga kamo dili mamatay. Duwa-duwa pa man siguro mo. Kay kung mutuo mo, tagaan ninyo bili ang adlaw sa Ginoo. Kaya ang adlaw ra sa Ginoo mo ay makahimo ana. Kung wa pa nay bili nimo ng adlaw ani, siguro do mamatay ka. Kung iismo nimo ning gamay nga adlaw, mao man ang saad nga panahon nga gisugo kang Moses. Ingna sila Moses adunay adlaw. Ya kanang adlaw na di gani na musulod sila. Before to death, mabutang sa kamatayon, magkasakit. Mo nang ingon sa apostol Pablo, mo na hinungdan kamo nagkasakit, naluya, nangamatay. Kay ngano di man takos. Anang adlaw nga niani ka wa man gyud ka na punbiling adlaw ni adto man dito sa simbahan, adto man daig. Wa gyud na punbis nga kining adlaw ni gibuhat ni sa Ginoo. Hantod kanu sa mata makonvince. Wa may gitaw na convince ini. Mao man ang prophecy, mao bitaw na nga ang Ginoo nagkingon, way usa nangita, way usa nakasabot kay ngano man way na convince. Gani si Jesus Christ sa John chapter 1. Siya ang light, and the light was life. And the light did not comprehend. Ang light, wa nila nasabtan ang pagpahayag nga kanang light nga muna si Jesus Christ, the light of the world. Wa sila kasabot nga light na. Muna hangtod karon. Muna pumingon ninyo, hapit nga mo balik ang Ginoo. Kundi man ta mga matay ron, ang malabot. Munang gingon ako sa inyo ha, 2/3 mga Christians nga kailang Ginoo, mga matay na. Kunya kanang 1/3 magpabili na. Mao nang kusukusuhon. Naadya ang i-purify sa Ginoo. Naadya ang mga remnant sa 1/3. Nya kanang nabilin sa 1/3, mo na nang gingon ang dili ma-purify, ang dili remnant, mo nang dawat sa marka, di gina niya malalis. Mo ni balo sa Ginoo sa usa ka tawo. Kita balusan panimaslan ta sa Ginoo. Anang paagihan na kay Great Tribulation na. Kanang marking, that is the Great Tribulation. Wa pa na nahitabo sugad pa. Nya karon nga nakaila na ka nga din kung mamarkahan ka imperno man gyud ka. Pagka kuyaw, way bal na lag mga matay ka dito sa gira, sa unsa pa na famine, pestilence, kina muabot man gyud na kay ang adlaw sa Ginoo mo nang magisgot tag adlaw sa Ginoo sunod Domingo. Mo na yang gingon dinhi. Gidis anol. Mo mutuo ba mo ana? Nganong ipatuon ako na ninyo? Nganong ako na isulti ninyo? Para gay datagan ninyo bilin ng Domingo kay maura niya ang makahatag na kusog. Muna na ako yung mga kaubanan nag-basketball dia, wa ko ila gisulti. Mangagad sila Domingo, ay ko bahala kung sa panangdulaan na basta di na ko ikambyo ang Domingo. Kay mao na kong